Gikan sa kasamtangan nga weak to moderate La Nina phenomenon nga nasinati sa nasod karon ang Pag-asa Visayas. May pahibaw nga posible kining mamahimong strong La Nina, nagpasabot kini nga mas daghan ug kusog nga uwan ang masinati. Anong report ni Femery Dumabok? Awhag sa Pag-asa Visayas sa publiko ug sa lokal nga kagamhanan nga mag-amping o dili angayang mo kumpiyansa sa monitoring sa Pag-asa sa kalambuan sa La Nina phenomenon. 80% ang probability nga hinay ngadto sa kasarangan lang ang epekto nini sa nasod. Apan, posible usab nga masinati ang strong La Nina. Kung mahitabo kini, mas daghan ug kusog nga pag-uwan-uwan pa ang masinati. Gibanabanang mula na ang La Nina pa hangtod sa Abril sa sunod tuig. Ibig sabihin po, posibleng up to February, March, April season magtatapos yung ating La Nina in terms of higher probability of more than 60%. Ang isang factor na consider natin yung local leaders, yung action nila, proactive response, and yung publiko, individual, na alam din kung anong gagawin. Kagahapon ang Pag-asa maktan mitala og 161.4 mm kun 80% na kini sa average rainfall measurement alang sa tibok buwan sa Oktubre nga anaa sa 202.4 mm. Use case kasi yung early warning system natin na binanggit kanina, yung rainfall warning system natin, yung sa rainfall advisory, kung di tayo magtulungan. So we must be proactive in our action. Sa Virtual Climate Forum ganihang buntag, gipasidan-an ang publiko nga posibleng mutakboy ang mga waterborne diseases sama sa kolera, leptospirosis ug uban pa nga sagad butumaw sa uwanon nga panahon. Banabana sa Pag-asa Visayas nga posibleng muus-us ang pinakaubos nga temperatura sa 18 degrees Celsius ug 36 degrees Celsius nga labing taas sa wahing mga adlaw ning tuiga hangtod na sa Marso sunod tuig. Uban ni Rod Brado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.